And what's up mga kaistorya? And kamusta kaninyong tanan mga kaistorya no? Yung buntag kaninyong tanan o nga naan mo sa tanan na mo safety tanan no? And today is mag-create na punta o bagong video. Yes, na po tayo bagong video mga kaistorya. And kung bago pa ka diri sa atong YouTube channel, welcome ka diri and don't forget to subscribe and hit the notification bell button para updated ka sa mga video na to. And welcome sa pamilyang Bisaya. Kung natusugdan ang atong video karon, intro, pasok! It's a revolution. Can you see it? So in today's video mga kaistorya na update na po muna ako sa atong manok ng itlog no. Kay asang itanong ganina murag kay itlog na pud kay nagsihinag ngadto sa idang katong itlogan. Every pangitlog sa atong manok i-update muna ako kay makatabang muna ako no, di ba? Tabot pa ko sa ila kung mangitlog sa akin nagsige na mag sasakan dito sa idang itlogan, tabot-tabot ah. Gusto na paabot ang mga kaistorya. Kaya nga katabing ka po ginagmay niya kape-kape ba? Kasi tataod pa na sila. So pasurtian ni pangupat ni ang itlog karon or kasi paglumlum na siya, diba? So itong paabuton patuwa ta. A few moments later. Minaog atong manok mga kaistorya no. Murag prank tani. Nagprank tani sa manok pre. Pero pabuton na to kasi nga na. Meanwhile, Finally mga kaistorya no, so nagatong manok dito silang giitlogan, ato na lang paabuton lumandir pang itlog, atong silang pakanon, ting paniudto na pud hapit and atong tanaw ni kahuman kung successful sa pagpangitlog ug upat man dito. Update mo na ako ini man. Ato mga kaistorya ning naog nagatong nang kano and pag nahuman sa pangitlog, relax agamay siya. Unsa na to tanawon tataod para siya ma-stress no. Ato sang pahuwayon kadali, then pakanon na to. Update mo na ako. Siyempre mga kaistorya, nandiyan ganda man tubig mo. So mga ito pagka naog ni dyan, dito just tubigan, nag-inom dyan. So inga na magkajod na, magkajod mo na. So mga ito, sige dyan inom ron, itong tataoran sa ito sang pagkuha dun. Mga kaistorya, ito na ito na itong manok para magpaniog ito na itong patuktok na nato sila. And then itong i-check kung successful ba, papangitlog ni dyan. Itong tanawon o upat ba ang itlog. Tara, tata. And natadari sa itong homing nga tangkala no, mga kaistorya. Narag itong manok. And darag ang pagkaon na. And natos naman sila patanong karon. Nagpakaon na to sila. Ayan ka na. Nagkaon na sila. And after nila magkaon, ito na i-check ang itlog nila. Okay, pa na ba? Madungaga na ba ang itlog? And at the same time, maniudto po ta. And welcome mga kaistorya. Balik ano, mapita pa man ito paniudto. And then nakumana po kaon na itong mga manok. Sudlo na ito, tanaw na dito na ito. Kung pila na ilang itlog, itlog na sila. Pero pa na ba ang itlog? So, tara, let's go! So dahil sa mga kaistorya, tanaw na to dito. Pila na ilang itlog. So, mga kaistorya, nadungaga na pong itlog sa itong hinangkan. Nahimo na dyan upat and happy ko na, ang upat na dyan. So, paabuton na ito. Kung pila na dyan mga itlog, kung saan dyan lumluma, no? So, atong paabuton lang. Pila na dyan taman. So, karon mga kaistorya, no? Nakoy na hunahunaan nga. Since ako naman silang kuan man ako nga mga alaga na ba. Kaunon ako nga tagaan ni sila ngaan, no? Kaya lingor mo ito nga to ano. Kining laki, kini siya is may mo ni silang si Rocky. So, si Rocky ni pangalan ni. And
kining atong budget is mahimo ni silang si Madonna. So, matanok, wala na ilang pangan si Madonna o si Rocky. Sukad karon mo na na pangan nila, wala na itong aring kita nagriamen. Magawas ta magtundod sa itong pinaka-play store kay aring nito dali sod si Rocky o si Madonna. Paabotan na pila yung itlog. So mga ka-istoryano na anay panganan atong duha ka manok. Ang katong laki na mo nang si Rocky, katong nang kanaton hay mo nang si Madonna no. So mo na lang itong tawag nila. So that's it for today's video mga ka-istorya. Hopefully na-enjoy mo karon sa atong video no. Thank you sa pagsuporta o pagtanaw sa atong video karong adlaw. Hopefully ma-reach na to ang atong goal. Sooner or later ma-reach na to atong goal. So hinahinay lang ang pakong giingon no, hinahinay lang pag gagmay maabot ta gahapon dra ano. Shout out sa atong bagong subscriber. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa pag-subscribe na to si Kiki MS. So kung pinsa man ka, thank you sa pagsuporta. Once again, that's it for today's video mga ka-istorya. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe. Thank you and see you sa next video. Peace out. Bye-bye.